Sa panaghugpong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan, namugna kining sukilanon. Mahulang buhay nato karon. Ang minatay o kahadlok sa kantauhan nga nakasaksi niining daw dili katuho ang panghitabo ug makalilisa nga talan-awon sa kalangitan. Nagituo mo na ang timainhan nga nakaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sukilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing gamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa padayon nga rescue and retrieval operations, mas nakadaghan ang hikaplagang patay. Human may kusog-kusog ang pinakakusog ng bagyo o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog na lino nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon diha sa tuo nilang kamot o agtang. Way makapamalit o makapamaligya gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod nga mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung mitugot man siya nga mao kini ang may tabo ug atong nagatan. Tungod sa nagkagrabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug suwa pag-ila sa Diyos nga labing gamhanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kiningdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ang ayan bang kadukan ang umaabot. Unsa kalikunan mong pagtuo o pagsalig sa labing gamhanan o buhi na Diyos. Dili magkinimatay di mahilo ka pa sa naisulat ng daan o umaabot pang magkalilisang na mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag! Gimugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Tao hibawi, nga bisan unsa pang atong estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan, kay nakita man kini sa Dios nga labing gamhanan. Ug karon, ani ang laing sumpay na atong sugilanon sa kahanginan, ang kipadayag. Kay may mahilong lalo sa kong tuyo ni mo. Lakip na niini ang kabahin sa pagkamising datong eroplano nga gisakyan ni GR o sa mga pasahero nga hangtod karon. Missing usap. Kaya nga no, unsa na masag kuno'y update ini. Wala ko maglaom nga doon na pa'y positibo nga kalambuan sa hinungdan sa pagkamising sa aeroplano nga gisakyan ni JR o sa tanan nga luwan ini. Basta magkita ta,
Mutawagan ko nimo kung nasa tabagkita. 2 hours from now, Ram. Pabutang ako tawag. Niya si Gio sa Cebuhan. Yes, Han. Pawat. Sheila, Han. Wa ko malimot si mong giingon nga motabang siya. Aron mabalik si JR nato. Ba't mo upat na nagkabuhan ng milabay until now? May nahimo ba siya? Sila? Sheila, Han. Dagan na nangita sa missing plane. But unfortunately, silang tanan pakyas hangtod karon. Bisan pagpakita na lang kanato sa tipaka sa maong eroplano nga mao'y mag-lead kanato sa konklusyon nga na-crash kini nga atong basihan lang nga dili na gyud makabalik nato sa JR. But until now, wa gyud resulta. Even atong wreckage nga gituoan nilang kabahin sa eroplano. Until now, wa pay resulta kung unsa gyud kato. Kung kabahin o dili ba sa eroplano nga na-missing. Maunay makapadismaya kaayo. Kapila pa may naikabuhan ang atong pamuton, una pa nila na makaplagi. So bang mga nasod nga may ingon-ingon din yung panghitabo? More than 3 years or even more than 10 years. Walang po resulta. Diin matod pa, until now, nagpadayon paghihapon ang langgihimong investigasyon. Ka. Han. Dili ka. Na may nagpaluyong hinungdan ganong until now. Sa maong mga panghitabo, bisan ang pag-awa sa aeroplanong gisakya nila ni JR din sa tunason, wa yun ba sulbat? Kung nag-crash ang aeroplanohan, nga nung pa sila nagkikapagkita ng ebidensya. Nga nung ang tunod gipalaong pamanta nila sa wa. Nga naman. Sheila, Han. Please. Han, please. Ikaw na. May pagmamatay. May pagmamatay na lang ko, Ram. May pagmamatay na lang ko. God. No. Hangtod, kanus aman taon na makadawat sa sila dong nga wa nas GR. Bisan ako ng lusing. Dili gusto nga mudawat nga walas GR. Batungod kay hangtod karon way ebidensya nga buhi o patay ba ang tanang mga pasahero nga luwan sa mong eroplano nga na-missing. Bisan dili na angay nga mulaom. Bisan nga akong kaugalingon buot tang mudawat sa kamatuoran nga walas GR. Pero dili kaya sa unduganang. Kaya hangtod karon daw nakita ko nga nagpakiloy ka na ko ang among anak ug nagpatabang nga pangitaon siya ug matagan ang justisya. Dong Rami. Paghagsakos na mingawan kong classmate o higala. Saan mo pagkagakosang, Gio? Gipiit mo tanim mong maayo. Murag ka magginagako sa buyab din eh. Sa tumang kami nga ako kinikanimo. Marami. Basta nabi. Kung sa'y kasulti sa mga tao nga niya ng resort, tingnan magduda hinoon sila ng mga bayot ng tanwa. So, ha?
Say, so what? Pastilan kay tawhana. Ayaw na lang gani nagdaginuta. Usay labot sa mga tao sa palibot ng resort. Kung maginaksa nga'y taghugot kayo. Wa sila masayon sa atong pinagsamahan. Ever since. O, di ba? Ambot lang mo. Well, iya ba ni mo dadak ning maong resort ang imong substitute ni Mrs. General? Katawa ang ganoon ka diya. Kisa ba hindi makakatawan ni mong na seryoso magkay ka? Ako ra ang michikin din hi. Di komedyahan talang ka. Nga may sideline ko din hi. Tell it to the Marines, General Gio Marudo, sir. Ayabag. Bitaw, mag-lunch day una ta. At ito na ito ipadayon dito nga itong paligsulti. Gituyo na ako nga ni Ata din may mutang layo sa uban nga mga guest ni ining resort. Aron, way makadisturbo. Ug way makabati sa atong palagsultihan, Rami Boy. Gibunyagan na sa kunimo na Rami Boy. Ay, pasag nilang kukog unsay akong itawag di mo. Side effect ni sa akong kaminggaw di mo. Rami Boy. Bitaw, sultihin ako sa imong gingon nga update sa padayon nga gihimong search sa imong mga kauban o sa bang mga ahensya nga mitabang sa pagpangita sa missing plane. Okay. Nagkaplaga na ang almost half nga kabahin o tipaka sa Boeing 737 flight P117. Nga mo'y nakahimo o conclusion nga nakras kadi ay ang maong abyon. O patay ang tanang mga pasahero o crew luhan ini. Unsa? Ikasubo na ko, Ram. Nga ingon nini ang nahitabo. Nga until this day, naglaom mo si Sheila o bisan ang tanang mga relative sa tanan nga sakay sa maong abyon. Nga buhi sila. But, wa na day sila. Din, kini makaplagi. Din, may mga ebidensya ba nga nagmatuod nga kinik kabahin yun sa mong abyon? Ado na ba, Gio? Yes. Nakumpirmar na sa mga expert sa mga kaso nga ingon ini. Nga mga tipikagid kini o kabahin sa maong abyon. Nga na-missing soul sa 4 na kabuan. O nga hingpit na usab nilang gitapos ang ilagihimong search. Ugwa magibisan usang nga naluwas sa mga pasahero. Wa bagid Gio. Sa gikaingon ko na, wala sila. Sa lagtod, patay ang tanan nga luwan na ini. O naa ang tanan nga physical evidence. Kaya nagmatuon din akong ipanulti karon nimo, Ram. Kinuha ko. Diyos ko. Di kasubok ko kayo, Ram. But maukini ang realidad sa kinabuhi. Way bisan usa nga mukamot nato dining kalibutan na. Kabata pa ni JR. JR, anak. Pero unsa hinungdan? Ganong nakras ang mong eroplano. Unsa ang hinungdan?
Mo na akong gingon mo sila. Han, sa bago pang hitabo, natun-an na lang natundaan ang pagdawat sa bisan unsa nga resulta sa gipahigayon nga search sa mga hingtunglan. Ngano si JR pamanram? Ngano siya, Mama? Oh, Sheila, Han, Nanglusing! Si Sheila, duwaras pa rin mo! Nanglusing! Sukad pas pagkahitabo. Wa ko'y laing gitambag niyo ni Sheila. Gadawaton og tun-an na ninyo ang pagdawat gawa na si JR. Nga dili na mo maglaong pang mabalik pang inyong anak. Ang akong apo. Pero wag yun mo mamati na. Di ka makabaso lang mo na sila, ma'am. Kaya bugtong na mong anak si JR. Ug kalit kayo umong hitabo. So, unsa maroon yung plano? Nagplano ko, ma'am, nga mamakasyon kami sa sila. Kaya na ba ako kung unsay ang gibati karon? Kay nga no, ikaw. Okay na ba ka, ha? Son? Nakadawat ka na ba yung tinuulay nga wa na si JR? Mami Hilary. Yes. Yes, ma'am. Nakadawat ako. Rami, sayon ra kay pagtubag sa punga, yes. Sa pag-ingon nga nakadawat ka na. Patakaila na kay kunimusan. Nahibaw ko kung unsa ni mo kamahal si JR ka akong apo. Ma'am. Lisod magdawato ng ito. Ang kamatuoran. Patunsa pa itong mahimo. Bisag unsa pa itong buhaton, dili o dili na babalik si JR nato. Karon ba ko? Mutang ko naman dahil sa duha katuig karong adlaw mismo. Ang milabay sa pagkakrasel plano. Nga kanay gisakyan nila ni JR o sa tilang pasahero. Nga lakip sa namatay. But until now, wa pagyapoy resulta sa matod pa nilang investigasyon. Kung sakit ang matuod nga hingnungdan sa pagkakras nini. Suwayan ko na kapas pag-search. Kung doon na may update labot nini. Boeing 737 Flight P117 Cross Investigation Update Inter. Yan ang mga results. Unsa kini? Unsa kini?
Mga kasama at tangi ang lain pa mga sumpay ni pinalahi ug labing bag-ong sugilanon sa kanginan. Ang gipadayag. Sinulat ni Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Musical effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording engineer, Lloyd Gabiana. Hangtod sa sunod ngay gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.